It was at this moment that he knew. He fucked up. Balik, nanayo pa, me. Me, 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 me. Wow, legs! Lubuga ano yung tubig oy. Murag Milo. Mura na may mong relasyon, lubog na kayo. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama kang muli sa buhay kong Bible ito. Sorry na. Aray! Nako! Pabitaw. Kalaway sa tao. Mura magkag... Ay, ay, ay. Pa, agad ko. Ano? Oh, naman pa. Ito ga? Ha? Sikpakan ko ni mo? Burat-burat kang nakikat. Kasang kitang ko. Mani among bisyoron. Pag panguha og suga unsa nang kuan na daw? Suga gid eh, manuga may kagabi. Among kuha si Dudong Rami. Dudong Marjon. Dudong Kinkin, ito bang Dudong Kinkin? Hello. Dudong Kinkin, hello. Hello? Yes, of course. Dudong Janjan. Ubay-ubay na oh. Kalubi na may ane. Daghan na may kuha. Daga na may kuha dire. John rin. Kinkin. Janjan. Ubay-ubay ni oh. Marami, oh, ubay-ubay na may kuha. Oh. Ubay-ubay. Kalubian des. Wala kang ko sa kauras. Kalubian, let's go! Let's go. Naabot na may agaon, magluto sa may. Nade may bisita, chicks. Ba't na sa kuha? Birthday boy. Birthday boy na, birthday boy. Thank you. Roger. Ha? Susunod mo tayo sudad, maning kadumdum mig sudad. Salig na mo.
the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one. A few inches later. Hello ma. Tawag lang balik. Nanayo pa mi. Mi. Ilong diha, gaya ya ka lang. Tam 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 Rami, makita nga ka sa mong mama, patay ka kay makita ka sa Facebook. If Brad, tamo kay Brad. Ben. Oh, do. Si ini Nicole. Wah, Nicole ba? Spire na pod. Ay, dito. Ato gamang ito. Pwede ka matapat sa inyo ga? Oh, pwede kayo. Okay ra? Gunitin atong sabaw dia. Kuya buna. Ben, Safety naman kayo. safety na kayo. Kita mo ragwa kita masukti. Tungo na yung tao na. Nagpalahi na kayo na heloa naman. Hindi nagilo na. Ito na aging adlaw, nilagom na sa hilo. Pero nagpalahi na siya. Ang adlaw mo pun dirikod. Ano akong bangungon? Maigo. Wala ka sa kuano? Wala ka sa kuano? Kaon na ka, Brad. No. Kaon na ka lagi. Bahala na dubang mo. Ate yung tali. Sige pa ngun ka na ha. Aba nung nag-gawi ani, yata lugar na panahon nag-gawi ani. Umik kayo? Oh, bilagan. Nako ay! Ano din ka? Budong rami. Pare ka sa kuan, no? Surrender? Surrender? Surrender may kong uyab. Kung di rin tayo sa huli, aawatin ang sarili na umibig pang muli. Kung di rin tayo sa huli, aawatin. Ano na ako? Nakalain, manunod yan. Maninood eh! No! Uwi dyan na ganito. Gutom ko eh. Ang balita. What's up, dude? Dara, mga allergic. Aw. Ikaw mas tinibuok? Ugan sa duta. Wa mo kita tinibuok lang gamit to? Wa, Nga ka nang wapahin na ni eh. Kulit sa naglonot. Ha? Spoiler alert ha? Spoiler alert. May balita. Kailang gam gilonot. Yeah. Wapahin na ni eh. Tinibuok pa kaistanan.
Balibo ray giiban. Spoiler alert. Mayong po sa mga Ay, tapa nito silo yung puro putok, bro. Ang sungoy! So, grabuna yung banggir din. Na, wala ko! May gusto ko na ho, grabe niya. Grabe ko banggir na pulos mo. Isa ka, bakoy, ana. Pwede, alam mo tayo, undang namin, undang. Undang sila ko, no? Pero banggir din. Kau din mayor mo yan. Kau pa na, Brad. Kinsa mo naman. Surrender ko langgam ko. Wala ni surrender lang, ano musil man. Wala may pangaon mga gaon. Busog na me. Busog na me. Alright! Thanks for watching. Huwag manapod. Shoutout tayo may sa nag-birthday. Ayan lang kay, nag-birthday siya ron. Iyabang corridors ron. Shoutout tayo may sa nagkuha og kuan, nanguha tong suga-suga. Dodong Rami. Idol. Dodong Janjan. Og Dodong Kin. Shoutout sa ko ni Joy Bertaduso og ni Alef De La Rosa og Jandre Puentes sa Terrace Family. Mga gaon. Hi mga gaon. Sorry late ko kaya nakagilaka, importante kayo. Shout out tayo nga ni Jeffrey Jan Sanchez, Kurt Kin Dutilius, ug sa Tabok National High School, grade 8, Thoughtful. O kang Ma'am Jenisa Hell from England. O sa akong idol, kang Madam Inday Delilah. Shout out ako sa imong tune in mama. Energy FM. Thank you. Shoutout ko sa Tagalibang tanan. Subscribe po sa among vlog. Marat vlog. Ayos. Sige Mak, shoutout Mak. Banak. Buwakap. Hello ma. Tawag lang balik. Nanayo pa mi. Mi.